Murag gihisgutan gyud, especially ang pamilya. Ang pamilya, ang panimalay or ang pamilya, bisag wa pay balay, maoy tuburan sa kinabuhi o kaluwasan. Anha diha motubod ang kinabuhi ug ang kaluwasan. Lingiyay mong tupad ina, kumusta imong pamilya ron? Makaluwas? Makaluwas ang pamilya? Ug unsa may kaluwasan? Kanang malangit. Malangit ang mga sakop sa pamilya. So unsa may una gyud nga hinumduman? Nga ang lalaki o babae kinahanglan hiusahon sa Dios, dili hiusahon sa civil law, dili hiusahon sa tawag natog banig na may uban moingon, "Gihiusa, pader, gikasal, pader, gikasal mis banig." Kasabot mo ana? Aw, di na lang na banig, gikasal mis kama, gikasal mis katre. Pasabot, ila ra gyung desisyon nya. Kusog ra ba kay na karon? Kusog na kayo na. Bisag tryan akong check up ani rong nanimba, kinsa ninyo dinhi nga gikasal usas Ginoo o na nagdog sa banig? Taas ang kamot. 1, 2, 3, 4, 5. O, tanawa ang uban, mga daghan man sang murag mga minyo niyog now, gikasal usa sa banig una pa sa simbahan. Na uban gani karon nanay mga anak, wa pa gikasal. So wa gyud kaluwasan nga mahitabo. Tingali ang lawas maluwas, pero ang kalag pildi ng daan. Mao gyud ni ang paningkamot karon sa yawa to destroy families. Gani karon ang kultura sa kalibutan nagtug-an na gyud nga hasta ang atong mga balaod naa na gyoy pag kontra sa pamilya, divorce law ana, mga tawgo nato og legal separation, ug nagi uban karon same sex union. Samot na gyud, wa na gyud kinabuhi nga mogawas, di ba? Kinabuhi ug kaluwasan. Ang same sex union sad, pulos babae, pulos laki, wa na say kinabuhi dihang mugawas. Ay unsaon man pagka mugna og bag-ong kinabuhi og pulos mo babae ug pulos sad laki? Unsaon man sad pag kamugna sa bag-ong kinabuhi, di ba? Anong inyong man tutukan? Ang pamilya lagi tuburan sa kinabuhi o kaluwasan. Timan-i ginagmaayo. Sa kinabuhi, gikinahanglan lalaki o babae. Mo naghisgutan Hesus sa sinugdanan, ang gihimos Ginoo lalaki gyud og babae kay para mudaghan ang kinabuhi. Dunay matawo nga bag-ong kinabuhi. Unya ikaduha, ang kaluwasan kinahanglan hiusahon sa Dios. Nakaron, sayon ba ni o lisod? Oy, tubag. Kusga. Lisod ni o sayon? Sa mga mamoy mga tingog, mura mamog mga patay. Sayon kaayo. Ngano man, tungod kay gibutang naman sa Ginoo ang tanan. Gihimo na niya ang tanan. Lawas iyang gihimo. Pagbati iyang gihimo. Desisyon iyang gihimo. Nanatanan ang gikinahanglan. Ang ato na lang buhaton ang paggamit sa hinimos Ginoo. Gamitang imong lawas sa Dios nong paggamit. Gamita imong pagbati sa Dios nong pagbati or paggamit. Gamita ang imong hunahuna, ang imong rason, Imong mga decisions, mga plano, mga panglantaw sa Diosnon nga paagi. Mutipas na gani ta kung ang atong lawas ato nang gamiton sa gitawag natog supak sa sugo sa Ginoo, ang resulta ana yawanon nga paagi. Ang atong pagbati mahimo ng yawanong pagbati. Ang ato sang mga plano, hunahuna, mahimo sang yawanon nga hunahuna. Gilaing lingi si mong tupad, ang di mo lingi yawanon. Inagiunsa nimo gamit imorong pagbati. Di ba? Ang pagbati importante kay na hastang panghuna-huna, kay ang atong lawas maoy maapektuhan ana. Mao bitaw nga sa atong unang pagbasa niingon gyud diri, ayaw mo pagbagulbulay sa usag-usa, ayaw mo pag-away. Unsa may buhaton? Mag-inantusay. Kay og mag-away kuno ta, magbagulbulay, silutan tas Ginoo. Unsa may silot sa Ginoo? Magkusmod na ng imong naong, magbugat na ng imong kasing-kasing, magpinatyanay pagid ta. Patay ang lawas, patay ang pagbati, gubot ang utok, wa na'y kalinaw, perting paita. Mao na rin nahitabo sa kalibutan, subo palandungon. Sa atong tubag sa Salmo, niingon ta nga, unsa ito? Ang Ginoo maayo og maluluy-on. Nganong muantos man ta? Aron atong himuon ang maayo. Kani manggong pagbuhat og maayo, antusonon kay na, mga igsoon. Sama pananglitan, maayo ba nga libakon nimo ang imong silingan o dili? Sige, suway, ay gyud panglibak. Antos gyud ka. Oh, magantos ka eh. Ay gyud libak. Maayo ba nga imong latuson ang imong og kasab-an ang imong mga anak? Maayo na dili? Kinsay mo ingong maayo ta sa kamot? Di ay usa ni isa. Di gid na maayo. Ngano man sa imong paglatos og sa imong pagkasaba, imong gipaambit niya ang yawa. O na, kinsa ra man gyud dunay katungod nga mukasaba og mulatos og musilot nato? Ang Ginoo. Kitang tanan mo practice ra gid ta sa pagkamaluluyon. Mao na nga ang Ginoo dinhi siya sa kalibutan, ang mahal nga Birhen Maria, si San Jose, si Jesus, ila gyung gipakita unsaon pagpuyo ang Holy Family. Way yaw-yaway, way binasulay, way unsa pa man lain? Way kana bang gitawag natog sinukmatay. Katulang nawa si Jesus, lami na gid atong latuson, bisag kusio na lang. Pero si Maria, wa gyud, gitubag-tubag pa gyud ni Jesus didto sa templo. Insulto pa gyud kaayo kay diha daghang tao, pero si Maria isip inahan, si San Jose isip amahan, nihilom ra. Sa dihang wa na sila kasabot sa sinultihan sa ilang anak, nihilom. Ano? Nindota. Nya si Jesus nga nakakita nga ang iyang ginikanan nihilom, wa masuko niya or wa mo pagawas og bati nga pulong, ni desisyon sad nga mutahod og musugot, musunod sa tanang isulti sa iyang ginikanan. Gitawag nag mutual loving, mutual respect, mutual obedience. Di ba? Nindot kay na. Kay kana manggong imong anak, sigihan nimog singhag, pareha ning pari, sigihag singhag ang sakristan, buutan lang na kung naa pa ng tigsinghag. Buutan ra na kung naa pa ng tinglatos. Mawa na gani ng tigsinghag og tinglatos, mura gid na siyag maigo sa gitawag og istorya nga "When the cat is away," unsay sumpay? The mouse will play. Oh. Kurog kay ka, kay naa pa man, katanaw pa man. Pero inig buhi na ana nga wa na'y nagtanaw, okay, go na ta. Usay kami mga pari, maapil man mi anang istoryaha. Sa diha pa mi sa seminaryo, masiging tanaw ang mga matas mga formators, ala pagkabuutan gyud, buutan. Luhod-luhod dito, pertigyong buutan na. Pag humag ordain, gibuhian na dito na sa parokya, siya na mao dito kunuhay hawd-hawd, ala, murag yung kabayo nga nakagawa sa kwadra. Total, ordain na bitaw ko, total, ana. Tanawa sa ng mga lalaki nga dili pa kahilabot sa babae nga iyang uyab, pagkabuotan na, murag yung iro nga di ka maong manikmat. No? Pero tanawag iya na nang mahilabtan ang babae. Di ba? Magsige na naglikay-likay. Oy, gukdunono na kay na. Mao sa na ang babae, magkabuang na sa gukod. Labi na gyud mahibaw-an niyang gasuka-suka na. Nya wa pa sila'y kasal. Sibat. Oh, nang daghan kay karon mga anak nga wa pa gani ang uban kaila o kinsa ilang amahan. Sibat man. Ngano man? Tungod kay wa lagi Ginoo. Way Ginoo. Muna ang ato gid ang misyon, butangi Ginoo imong anak. Butangi Ginoo ang imong bana, ang imong asawa. Paambitig Ginoo. Ang Ginoo maayo og maluluy-on. Paambitig kaayo, paambitig ka maluluy-on. Aron kung kana mo'y pirming makita sa anak, pirming makita sa bana ngadto sa asawa, ang asawa sad ngadto sa bana, mutubo ang atong Diyosnong kinaiya diha sa pamilya. Ug unsa may pinakamaayo gyud? Unsa man gyud pinakamaayong buhat? Kana gyung pag-antos. Kana bang muantos ka aron imong pasayloon, imong dawaton ang imong kauban sa pamilya. Gipraktisi ko na imong tupad. Ing na akong isaad nimo, ha, andam kong muantos para nimo. Ing na. Nganong man mo nang lingi diha uban? Inyo ginang ipa tigbabaw inyong pagkayawanon kay ang yawa dili gustong moantos. Mo na nga niingon diri sa unang pagbasa, hinumdumi ang pag-antos ni Job, nakadawat siyag dakong panalangin. Ang pag-antos sa mga propeta, ang pag-antos sa mga santos, hinumdumi. O kita dinhi dunam sa tay mga pag-antos aron lang kita magkahiusa. Inantosay paminaw na natong magsyagit-syagit, atong dawaton kanang magsigig libak aron lang gyud ta magkahiusa. Di ba? Atong paambitan kanang mga daw, atong paambitan kana bang magsige lang gyud pangayo ba, pero di gyud ka maong manghatag, sige ha katong paambit. Gilingi mong tupad na sige kag palit og slot. Pangutan ba? Sige, sige yun. Ana. Oy, kusog kay tang mangayo sa Ginoo. Sunan ka nang mangayo kas Ginoo, Ginoo tagai ko maayong panglawas. Nya dili jud ka mo palit og slot bisag 500 pesos lang SBF dag. Pero ang imong gipangayo sa Ginoo maayong panglawas, gisayunan ka kamahal ana. Na gani uban mo cost man gani nagtag bilyon, Ginoo ayuha kus akong kanser. Pero di ka mo palit og usa lang ka slot nga 1,000 pesos sa MMHD para ni Mama Mary. Pero ang imong pangayoon, kaayuhan sa imong kanser. Grabihan nimo, no? Dako kay tag pangayoon, gamay kay tag i-share. Ginoo, hatagi intaw kalinaw ang among pamilya. Mausab unta ning batasan sa akong bana. Pagkadakua anang grasyaha, pero di gani ka mutagad adtong nangutang nimo nga wa gyud mo bayad. Di kay ka mutagad, pero nangayo ka nga mausab unta ang kinaiyas imong bana. Mauwaw ka oy. No? Anong kusmo naman kay imong mga naong diha? Pero sa tinud-anay, kani ra gyud sekreto nga gisulti sa atong unang pagbasa ug sa atong ebanghelyo nga kung muantos ta pagtuman sa sugo sa Ginoo, wala ka nang hahanapin pa. Everything will be given to you. Mao nang duna tay kanta nga gitudlo sa na ni Kristo, "Seek first the kingdom of God and everything will be given to you." Kaayuhan sa lawas, kalipay, kalinaw, mga milagro, muabot na. Tumana lang gyud ang gisugo sa Ginoo. Unaha gyud nag tuman ang gisugo sa Ginoo, ayaw ang gisugo sa imong lawas or sa imong kaugalingon. Sige, last nga lingi sa imong tupad. Ing nasugod karon, ing na sugot ko way kaon, basta busog lang ka. Ing na sugot ko di ko kakaon, basta busog lang ka. Pasabot, di na kakayo ka maghuna-huna sa imong kaugalingon, huna-hunaa ang imong isig katao. Kay matod pa ni Jesus, "Whatever you do to the least of your brethren, you do it to me." Nya kay unahon man ka ang Ginoo, unaha usa nang panginahanglan sa imong isig katao kay maunay imong pagpakigrelasyon sa Ginoo. Nya kaya ang atong simbahan karon nanginahanglan mag slots nga inyong paliton, unaha sag palit ang slot, unya na mukaon kung nakapalit na mog slot. Ah, di ba? Inyo nang buhaton. Ang kapat time sa taana pader, testingi. Testingi ba? Testingi kuno og mamatay bagyo ka. Ang imo rong ipapalit og pagkaon karong adlawa, ipalit og slot. SBF dag 500. Ah, daghan pa kita diring balanse. Ang atong SBF dag 22,149 pa atong halin. Naapay 37,851 ka slots. Bisag kitang tanan mamalit patagtag sa ka-slot ani 500 pesos, di pa ta kahurot anig dali, no? Daghan pa kay ni, pero posible sa ning madalig kahurot, labi nag mga pila na roy akong subscriber sa YouTube. Sa YouTube lang 191,000. Mamalit nagtag sa ka-slot nya kani 37,000 ra gud ni. Oy, wa ra nis kumigking, no? Pero ang atong style, ingon dita, unya na, unya na, unya na, unya inig pangayo nato sa Ginoo karuna, karuna, karuna. Kusog kita na, "Lord, please, please," in town, "Lord," ana. Pero inig ingon nas Ginoo, palit og slot, unya na, unya na, unya na, ana, no? Kana bitang kuan, kana bitang mupalit mo og sakyanan or mupalit mo og cellphone, karuna, karuna gyud dayon palit og cellphone. Sa wa may kwarta, utangon ato, utangon, credit card lang, credit card, credit card. Pero inig-ingon gani nga palit og slots, unya na lang, magtigom pa ko. Pakasal, ah, unya na lang, magtigom pa ko. Ah, di ba? Unya-unyaon ang kasal, unya-unyaon ang pagtabang sa simbahan, pero gadgets, cellphone, laptop, ah, sakyanan, mangutang yun, mangutang. Pero para sa Ginoo, unya na, unya na. Kinsa may gahatag nimo og kinabuhi? Ang Ginoo. Kinsay gahatag nimo og hangin? Ang Ginoo. Kinsay gahatag nimo anang imong lawas? Ang Ginoo. Kinsay naghatag nimo aning yuta, tubig ug uban pa? Ang Ginoo. Pero unya na ka, Lord. Pero ako na gani mangayo, Lord, karon na. Ah, diha ta nagka-problema. Diha ta nahimong yawanon ug diha nisugod ang daghang problema sa kalibutan. So hinaot unta lig-uno nato ang pamilya, patubuo nato ang Diyosnon nga kinaiya, Diyosnon nga panghuna-huna, Diyosnon nga binuhatan. Nya ang matag pamilya kung mahimo ng Diyosnon, mahimo sang Diyosnon ang katilingban, mawagtang na ning gubat, mawagtang na ning graft and corruption, mawagtang na ning prostitution, mawagtang na ning mga krimen, sama aning mga drogas, kining mga. Kapunungan sa mga batanon o katawhan nga way laing buhat, magsigig away, magsigig kompetensyahay hangtod magpinusilay, magdinunggabay, mawagtang ning tanan. Magsugod na sa pamilya. Tagai ang inyong mga anak sa kaayo o kamaluluyon sa Ginoo. Antusa ang tanang mga kasakit. Ayaw padaan ang kasuko nga mao'y sulbad kunuhay sa kasakit, gadugang-dugang lang na. Antusa kamong mga ulitaw, dalaga, ang pagladok-ladok anang laway, dili kay magkinuutay dayon hangtod mangluspad dayon. Antusa. Huwata usag makasal, una pa tira. Ayaw usa karon kay wa pa moy kasal. Sala na, makaguba nagkinabuhi, makawagtang pa gid nagkaluwasan. Hibaw iha, ang pamilya tuburan sa kinabuhi o kaluwasan sa atong kalag.